Okay, namalihog ko to araw. Bayad ko pibig ko diri sa diri sa Marsis. Ganiha ra kay ko gulat-ulat diri og na empleyado nga mogawas. Ayo na lang gani kini sa katawo pod nga mobayad siguro og kuryente. Maya po na pamalihogan. Nga tuwa ni dili kita maulaw. Ngay tabang. Para mo gina. Gina magipon tabang na to. Sabton lang nga taon man di mo ko kalakaw. Ngay lang gipon tabang kay di mo ko kalakaw. Di ba? Nana. Kuan. Mani akong gipatabang. Nara oh. Yara. Okay, salamat. Hay sa kuno sa akong vlog eh. Ay, okay. Tara mo akong gisugo. Pwede panigarilyo nimo. Thank you. Salamat kayo. Monte akong gisugo. Akong wala, gisugo. Akong pamalihugan. Diba, nakabayad ko kuryente. Bayad ko kuryente ang PWD. Diba? Ora to. Bye-bye.